marvelous in my sight. And holy, holy is God's Lamb that I am. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones and raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Usa sa mga hatag sa Ginoo mao ang pagpakabana sa usag-usa. Ug tungod nining maong gasa atong iampo ang atong tagsa-tagsa ug katilingbanon nga mga panginahanglan. Lakip na niini ang special intention sa tanang pilgrims nga mobiyahe, mosakripisyo aron pagpasidungog sa batang Hesus, ang Senyor Santo Niño. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Pinaagi sa pag-angkon sa atong pagkamakasasala, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsalmot niining balaang panagtigom.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghugi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan, ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Samuel. Natulog si Samuel didto sa santuaryo, sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Sa wala pa mo kaadlawon, samtang nagsiga pa ang suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pag-ingon, Samuel, Samuel. Ug mitubag siya, di ara ko.
ug miadto siya kang Eli, ug miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Apan si Eli miingon, wala ako magtawag. Balik pagkatulog. Busa, miadto siya sa iyang lawak, ug mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, Samuel, Samuel. Ug si Samuel mibangon, ug miadto kang Eli, ug miingon, unsa may ikaalagad ko kanimo, sir? Apan miingon si Eli, wala ako magtawag kanimo, anak. Katulog pag-usab. Niining tungura, si Samuel wala pa makaila sa Ginoo, ug wala pa ikapadayag kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya ug miadto kang Eli, ug miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Unya nakasabot si Eli nga ang Ginoo maoy nagtawag sa bata. Busa giingnan niya si Samuel, balik og higda, ug kung tawgon ka pag-usab, tubaga siya. Sulti Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon. Busa mibalik paghigda si Samuel. Unya mitungha ug mibarog ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon, Samuel, Samuel. Ug si Samuel mitubag, sulti Ginoo, kay mamati ako kanimo. Midako si Samuel ug ang Ginoo nag-uban kaniya ug walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Aron pagtuman sa imong kabubuton. Aniya ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nagahulat ako sa Ginoo, ug nagpakaupo siya ngarikan ako, ug namati sa akong pagsangpit. Ug usa ka bag-ong awit iyang gibutang sa akong baba. Usa ka imno ngadto sa atong Dios. Aniya ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo ug paghalad wala ka mubot, apan mga dalunggan nga inablihan alang sa pagsugod imong gihatag kanako. Mga hinurot ug sunog o mga halad, bayad sa sala wala ka mangita. Ug mingon ako, aniya mianhi ako. Aniya ako, Ginoo, mianhi ako
kasahon, gibutan alang kanako. Ang pagbuhat sa imong kabubuton, o Diyos ko, maoy akong kalipay. Ug sa imong balaod, ania sulod sa akong kasing-kasing. O Ginoo, ania ko Ginoo, mianhi ako ron pagtuman sa imong kabubuton. Gisangyaw ko ang imong katarong, diha sa bagang katawhan. Wala pupugni ang akong mga ngabil, ingon sa imong hibawan, o Ginoo. Mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Ang uban moingon, ang pagkaon alang man sa tiyan ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod kana, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao dili alang sa kalawayan, kundili alang sa Ginoo, ug ang Ginoo alang sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo, ug siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas bahin sa lawas ni Kristo. Mahimo ba di ay nga kuhaon ko ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo ug himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babaeng dautan? Dili kini mahimo. Apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa espiritu. Busa, likayi ang pakighilawas. Ang ubang sala nga himuon sa tao, walay kalabutan sa iyang lawas. Kapan ang tao nga makighilawas, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo o nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili iya na kamo sa Dios, kay mahal ang pagpalit niya kanimo. Busa, gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
Ginoo manaa ka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagkasunod adlaw, didto na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Ug sa pagkakita niya kang Hesus nga milabay, miingon siya, anaa ang nating karnero sa Dios. Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini ug minunot sila kang Hesus. Milingi si Hesus ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila. Unsa bay inyong gipangita? Sila mitubag, Rabi, nga sa ato pa magtutudlo. Hain ka man nagpuyo. Ngari ka mo og tan-awa ninyo. Mitubag siya. Busa mikuyog sila kaniya ug nakita nila ang iyang gipuy-an ug nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlawa. Mga alas 4 kadto sa hapon. Usan ni adtong duha nga nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Hesus, mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, nakaplagan namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Si Hesus mituto kaniya ug miingon, ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlan kanag Cefas, nga sa ato pa Pedro. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makiigsuunan, nagdapit ka nato ang liturhiya sa pulong sa pagsanong sa tawag sa pagkabalaan, pinaagi sa pagtuman sa Dios nung kabubuton nga gipadayag, gimantala sa bugtong anak sa Dios ang atong Ginoong Hesukristo. Unya, niini atong panagtigom karon, giauhag kita sa simbahan sa pagtutok kang San Andres Apostol ug sa pagpangutana. Giunsa man ni San Andres sa pagtubag sa maong tawag. Giunsa man ni San Andres pagsaksi sa kabubuton sa Dios nga makabalaan. Kung atong tanaw ng kasulatan makaigsuunan, atong masayran nga si San Andres originally was a disciple of John the Baptist. So ang iyang original teacher di ay si John the Baptist. One of the followers of John the Baptist. Pero samtang mamalandong tani ining iyahang mga pulong o mga gibuhat, makaingon ta nga, he was not just one of the disciples of John the Baptist. Siguro makaingon ta with conviction and with certainty nga usag yun ni sa mga seryoso kaayo nga disipulo ni John the Baptist. Usag yun ni sa labing mitubo, labing mihingkod, ubo sa pagtudlo ni John the Baptist. Nganong makaingon ta niana, sa kadaghang mga sumusunod ni John the Baptist, ang gipili gyud ni Juan magbubunyag aron pagsunod sa Ginoo, duhara. Usa ni ana si Andrew. Usa siya sa pilian to follow the Lord and to become the pioneering disciple of Jesus. Nga niadtong panahon na, maupay pagsugod niya sa iyang public ministry. Tungod niya na makaigsuunan,
si Andres giisip nga first to be called. He may not be the best. He may not be the greatest of the apostles. Pero siya ang gitagaan sa dakong dungog nga unang tawgon nga musunod sa Ginoo. Nga naman sa ako nagkikaingon, sigurado jud ko sincero kaayo ni nga tao. Naminaw gyud ni siya ni Juan og daghan ang nakatunan og iyang gibansay ang maong mga pagtulunan. Nya unsay resulta? Natanawa. Nakig-uban siya kang Hesus hamubo lang nga panahon. Naminaw kaniya, nag-obserbar sa pamaagi sa Ginoo. Og unsay gibuhat niya? Wa siya mahimutang. Sa dihang ang iyang kasing-kasing kumbinsido nga kini mao gyud ni ang Mesiyas. Wa siya mahimutang. Nawa lagkalit murag tanggulilong pag alas 4 sa hapon matud pa sa ebanghelyo. Asa man siya padong? Wa gyud siya mahimutang. Sa iyang una-huna, di pwedeng akura mo'y makadiscovery ni ini. I need to tell my brother. So tanawa, grabe iyang concern sa iyang igsuon nga mao si Simon. Busa iyang giadto og iyang gidala ngadto kang Hesus. Nya kaning pamaagi ni Andres mga kaigsuonan nahimo ng pattern sa iyang kinabuhi. Kung nagtuo ta nga one time ra ni sporadic moment dili mao gyud ni pattern sa iyang kinabuhi. May pagka-missionary gyud ni siya. Unya concern gyud ni siya sa uban. Natanawan ninyo sa John chapter 6 verses 8 to 9 kita giingnan nga ang Ginoo niingon pakaunon taning mga tao nga nagtapok dinhi 5,000 of them. So miingon dayon ang mga tinun-an, ha asam tag budget ani? Kadaghan ani mga tao. Reklamo sila, imposible. Papulian ni sila. Kinsay nangitag paagi. Andrew. Unsay gibuhat ni Andrew? Nagdala siya o nag-introduce sa puglaing tao. Nagdala siya og usa ka batang lalaki. Nya ang maong batang lalaki nagdala og 5 kapan nga sibada og 2 ka gagmay isda. Unya kadto mo gigamit sa Ginoo nga kahimanan to feed the 5,000. Who's responsible for that? Again, Andrew. Di lang kay kana. Sa John 12, verses 20 to 22, kita usab giingnan sa kasulatan, nga naay pipila ka mga Griego, mga Gentile people, nga gustong makikita sa Ginoo. Unsay gibuhat ni Andres? Iyang gi-facilitate nga mahimamat sa mga hintil ang iyang magtutudlo ang atong Ginoong Hesukristo. Pattern gyud ni Andres makaigsuonan to bring people to Christ. Yes, ako nang gikaingon sa unahan, he may not be the best. Kung maghisgot ta greatest apostles kinsa gani ang musod sa tungod na dayon? That's right, Peter and Paul. Pero kinsay nagdala kang Pedro ngadto sa Ginoo? Si Andres in town. Never forget that. If not for Andrew, Peter would not have known the Lord. Sa ato pa makaigsuonan, lain-lain tagpapel ni ining kalibutana. Dili nga dinagko ang atong mission ining kinabuhi pero dako kay nagkahimuan sa pagpakaylap sa paghari sa Dios. Di ako nay pare makaigsuonan nga usa ka adlaw mi-announce. Mga kaigsuonan, last na nako ning misa dinhi. Kaya ang atong obispo nakahukom nga ibalhin ko. Anak. So nanamilit siya. Human sa misa, miduol ang major benefactor sa parokya. Ug nagkanayon, Padre, ngano man in taon nga ibalhin man ka? So murag lipay kay siya, kay hinduta, murag na naguol. Nga ibalhin ko, mo man kalipay sa mga pare ko na makaigsuonan sa parokya. Nga maguol ang mga tao kung ibalhin. Pero malipay gani ang mga tao, sila'y maguol. Mao to nga miingon ang pare, ayaw ka guol, madam. Ayaw ka guol, madam. Padadaan mo sa obispo dinhi og labaw panako. Murag presumptuous ang pare, no? Ang sige presume niya nga, maayo gud siya. Good performance ayang gipakita. Kaya ingon siya, padadaan mo og labaw pa kay kanako. Ang maong benefactor makigsunan nagkanayon, Father, I hope and pray that won't happen, and I hope that will never happen. Nga pulihan ka.
And sus, lipayos pare, magkaigsunan. Ayang feeling indispensable siya. Sus, kanindot, na mo gusto mo pugong. Siya nga nung nakaingon magkaanak, madam. So he was waiting nga, nainindot ng mga sulti ba? Mga pulong, pagdaig ang ipadayag sa mga benefactor. Pero nakuratan siya makaigsunan sa gisulti, ang benefactor nagkanayon. Padre, dili na gidunta mahitabo nga ilisan pa ka. Kaya sa akong gidugayon sa pagpuyo ni ng parokya ha, Padre, matag-ili sa pare, ang mupuli is worse than the last one. Makaigsuunan, despite our flaws, despite our kakulangan, kita gitawag sa Dios nga motampo niining tahas sa pagsangyaw sa iyang gingharian. Busa tugutan nato ang panig-ingnan ni San Andres sa pagdasig nato, sa pagpaningkamot nga makigsuod ta sa Ginoo. Kaya mo gibuhat ni Andres ni sunod usa nang imbitar. So makigsuod sa ta sa Ginoo, pinaagi sa pagpaningkamot nga masalamin sa atong kinabuhi ang mithi ug ang mga hiya sa Ginoo. Unya human ni ana, mapuno unta kita sa kadasig sa pagpaambit niini ngadto sa uban. Naman gani kanta nga kinaraan makigsuonan mga 1960s nga kanta, worship song nga familiar tingnan mo ani. May tingnan mga bata nuwing ikaw ra kay tiguwang naman ka. Kana ganing it only takes a spark to get the fire going, and soon all those around can warm up in its glowing. That's how it is with God's love. Once you've experienced it, you share His love with everyone. You want to pass it on. Kana unta nga disposition ang maghari karon sa ato ang kasing-kasing. We want to pass on the goodness and the love we experience from the Lord. Palihog ang puin ninyo. Psalm 34 verse 8. Unya ini kalawat nato atong hangyo na Ginoo, Lord, pinaagi sa imong bala ang espiritu, makaamgo unta kami kanunay sa makanunayong awhag sa imong pinalanggang anak. Come and see. Madungog unta namo na Ginoo kanunay. Come and see. Unya, pinaagi sa among pagkalawat, puna kami sa kadasig, sa pagtubag sa maong come and see, sa go and tell. Come and see, go and tell. Kini unta ang proseso Ginoo sa among kinabuhi. Amen. Ato isangyaw karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga natay sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Masaligon sa manggihatagong gugma sa Amahan,
Muduol kita karon ngadto kaniya, dala ang atong mga pangamuyo. Ug moingon kita, mahigog maong Amahan, panalangini kami. Mahigog maong Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan nga makadawat og kinabuhi og gugma gikan sa Dios, mamahimong aktibong instrumento sa kalinaw alang sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran maninguha aron mahatagag panabang ug kahupayan ang tanan nilang mga lungsuranon nga nag-ilaid sa kalisod, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong Amahan, panalangini kami. Nga sila nga wala makaila kang Kristo, nga anaa sa ilang taliwala, maukab ang ilang mga mata ug mga kasing-kasing, pinaagi sa grasya sa Dios, sa kamatuoran sa Ebanghelyo, ug sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, mahupay tungod sa ilang kahibalo sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong Amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong Amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuohong mihalina gikan niining kinabuhia, makadayon sa langitnong puloy-anan, nga gitagana alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong Amahan, panalangini kami. Mapo ang urong Dios, nagalaom kami nga imong dunggon ang among mga pag-ampo. Itugot ang tanan, sumala sa imong kabubuton alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Patuwa
Mga kaigsunan, pangilaba kamo nga kining ako og inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, itugot ka namo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay kaysa matag sa ulog namo nining Eucharistia. Imong gipadayo ng buhat sa among kaluwahasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayog Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw Amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat pinagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw ug mga tawo alang kanimo aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan ani kini mga gasa himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugya na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usabog midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini
ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon na giantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo, nining santos ug buhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudoong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imo mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna di sa pagtugpakigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nini imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuang huron, padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. At hiusahon karon ang atong kasing-kasing ug hunahuna sa pagsangpit sa Dios Amahan. Naa sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, wabot ka na ka na mo karon
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mo ang kordero sa Dios sa nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, pagkabulahan atong gidapit niya, nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Señor Santo Niño, udakang salamat sa kaayo mo. Dayon sa kanunayong simbahon ka gayon. Santo Niño,
magampo kita. Hup nga kami Ginoo sa Espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka guhugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa makausapa sa kahilom sa itong kasing-kasing ato iampo ang ato makaigsuunan nga nagmasakiton ug sila nga gibugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao, patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuunan nga masakiton, ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, problema ug mga kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Matud pa makigsuunan, greatness is doing the right thing without worrying who gets the credit. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat. Pit, Senyor. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.